Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, isa ko sa inyong mga suking tigpaminaw ning inyong programa. Palihog, taguan na lang ko sa pangalang Vane. 45 years old na ko mga idol, ug bag-o ra kong naminyo sa akong ikaduhang bana. Nabiyuda ko ni Antong 2017. Diyang nadisgrasya sa motor ang akong bana. Kauban ang iyahang kabit. Ang karma na gyud ang naningil nilang duha. Namatay ang akong bana mga idol, pero ang iyahang kabit buhi pa. Apan baldado. Pero kining akong suliran karon, kabahin kining sa akong bag-ong kaplag nga gugma. Sa akong bana nga taga naming mga idol, pero ni ami karon nagpuyo sa bangkal. Bahalag makaingon mo nga mabawra kining akong problema. Kay dili man kini bahin sa gugma. Pero sa tinuod lang, nakaapekto kini sa among panag-uban mga idol. Hapit naman lang alas 3 kadlaw. Pero nagsigla pa gini akong mata. Hindi ko patulog tungod sa hagok ni Umik. Asula po na niya, uy. Han! Han! Unsa man? Bana kay ka ba? Sugi ka mahagok. Unsa? Ako? Muhagok? Han, basta ni mong hagok ratong nadungog nimo? Ipasangir pa di mo na skuha. Ayaw ko baliha diha. Gidaman-daman ka man siguro eh. Ako pa'y gidaman. Nga wa pa manggani ko nakatulog tungod sa kasaba sa mong hagok. Litsi ba ni mo eh? Katog na gani diha. Paghulat, kaysa gawas ko matulog, adto ko sa pikas kwarto. Magod sa man dito. Magpalugar ka? Magchat-chat kag laki? Unsa? Nayapag ka naman siguro, uy. Ayaw gani pagmugna-mugna ang tabi din ha. Kusog na gani kay kang muhagok. Marites pagyug ka. Kuya Totoy og Lola Hubag. Dugay-dugay na ko nag-anto sa niya akong problema sa hagok. Unya, seloso pagyud kayo siya mga idol. Madudahon. Karon pa lang gani, nga 2 years pa lang ni. Lami nang isurrender. Niduta sa imong smile no? Basta laing laki imong kasulti. Katong tigwa sa basura, gisilusan nimo. Ug ganong mag-smile-smile ka siya ha? Kaya unsa man ay gusto nimo? Isnaboy nako. Maghinilas ko. Pitaw, mabalaran na ako na puhon. Makatawa man ko si mong problema dayoy. Pertig yung nakuha day. Nang, kung ikaw po din yan akong sitwasyon, sigurado mo problema po ka sa hagok nang uy. Kusog baya kaayo. Unya nang, siluso pagiging na si Umik. Liman ka. Gisilusan tong tigwa sa mong basura. Unsa? Hala ka oy. Sobra na po day. Gani, wala siya pili sa tao nang. Basta lalaki, iyahagin ang silusan. Tanang isyo, iyang patulan. Makasuya lagi, uy. Kalma lang day. Ayaw palabi. Dali raman ang problema sa hagok day. Tabunig unlan. Nang, Kumidya raw ikaw ba di ka madyok? Ipa-check up din na ni mo, day. ngano, sakit ba ng hagok? Murag sakit yun, day. Kaya di naman siya, ka-remember nga, nihagok siya. Madaladala ko pa man ang hagok, day ba? Pero kanang iyang silusan tong tigwa sa mong basura. Marag grabe na pud kaayo, uy. Grabe mo lang. Kuya Totoy og Lola Hubag. Maunay akong giproblemahan karon sa kumbana. Nga grabe ka siloso. Og kusog gayong mohagok. Posible ka po na sa iyang ginakaon kay mahilig man kayo siya og karne. Halos taga-adlaw lagi mga idol, karne. Og ang iyang kasiloso. Unsa may maayo kong buhaton ani? Palihog, tambagi ko ninyo. Magpaabot. Vane.